Maayong gabi, Ate GM. Nituo na unta ko sa iyang gugmang kanako. Pero di ay atik-atik ra ang tanang gugma niya nga ri kanako. Sarihang gidawat mo ang ako nga gugma. Daw na ang kunkuna ang kalibutan. Akong gibalita sa akong mga higala, pero nga nung bali mong sukuan. Unsa man judi ay gihigugma ba ko nimo, nga nung relasyon nato kinahanglang itago. Gusto man ta ko nga mabalaan sa tanan, nga kitang duha naghinigugmaan. Nga nung masuko ka, kung bisita hunti ka, mas gusto kang sa gawas ranta magkita. Di ka mahimutan kung mag-uban tang duha, nga daw murag may gikahadlukan ka. Ugwa jud na dugay ako nahibaw-an, nga naa ka di ay laing hinigugma. Akong nasayran, anak siyag alunahan, ug kaslunon na di ay kamong duha. Unsa man judi ay gihigugma ba ko nimo, nga nung relasyon nato kinahanglang itago. Gusto man ta ko nga mabalaan sa tanan, nga kitang duha naghinigugmaan. Nga nung masuko ka, kung bisita hunti ka, mas gusto kang sa gawas rata magkita. Di ka mahimutan kung mag-uban tang duha, nga daw murag may gikahadlukan ka. Nga nung masuko ka, kung bisita hunti ka, mas gusto kang sa gawas rata magkita. Di ka mahimutan kung mag-uban tang duha, nga daw murag may ikahadlukan ka. Ugwa jud na dugay akong nahibaw-an, nga naa ka di ay laing mahal. Maoy hinungdan nga nung masuko ka,